Ay, good morning mga idol, mga kapobre. May buntag. Magkuanta ron. Domingo maron, matay trabaho niya. Mangita tagkuan kanang tanaw ko pa. Maubra na to. Nami kuan kanang ako'y kaila dito ni chat nga na kung isli mga lata, mga kuan basta patimbang. Mga kuan ba, mga kalakal ba. Mga basura. Mga masuras ko ron. Linggo may lang kalinta ko sa gatos god, pang gasolina sa motor ba. Ya, pang wifi na mo diri kay upload na mo sa among video, na may upload kay ang wifi diri nga linya diri sa mga tao diri nga putol na di na mo kunik kay guba siguro. Mao na nga. Patay upload. Sukad gabi hangtod karon. Madak na ko. Ayo ron pizza. Madak na ko. Pida. Ano pizza ron? 4. Pizza 4. Oh, pizza 4 deh, pizza 4. Naulan ni shoot na. Uwan sa gabi. Nagaron mo init sa mayo. Bawas gining uwan ug init. Yung labo diya amira. Ngita miro mga lata dito. Mga lata o mga kuan para patimbang ba. Kuyog-kuyog na kong bata nang natuog pa niya. Ani ako kuyog ron. Kapuniton ko naglata. Mga lata, puniton siya lata kaya para makapalit ng kaon. Ha? Nino? Kuya ba? Kuya? Oh, kapuniton na tong lata para makapalit na siya ng kaon. Kaon? Oh, ato tos mamunit mi dito. Munit? Mandawi, oh, ato dito. Mandawi. Hello guys, mga kapobre na namin diri kay masura nami. Kuya akong bugoy oh. Wala, bugoy na ko. Apel ko na siya kung maglata. Apel ka kung maglata? Bantay bidari kang tabang. Ako matag-iya mo gawas. Amo nagi-chatan. Ya udah mo gawas mo doorbell lang ni. Doorbell mi diha. Ang gito. Tignan. Uy. Lah. Lah. Uy. Grabe si Miming. Wag niya kuan ang langgam no? Ha? Wag niya kuan na awaya. Lingaw sa baliha, labok-labok sa iring ay. Wag wasad sigmitas iring ba. Butan ka mong iringa po. Mag-doorbell ta. Pahuway ko na siya, kapoy ko na siya. Kapoy siya punit. Kapoy kag punit. Ha? Saan tanong nga kay hapit na tama uli na ta. Luwa tayo do kasako mailan eh. Dito binlod. Dara do kasako na to ang basura ron. Kapalit na tagkuan na ni binlod. So what's up mga kapobre? Namong basura oh. Duha kasako karga motor. Yan ay bata nagkarga po oh. Mag-shid-shid lang meron kay init, grabing kay init sa adlaw. So punang amo na ni siyang ipatimbang. Ya den muli ni. Mana ni makapagasolin ta ani oh. Oh di ba? Palit og lulipap. Palit og lulipap. Bawal sa bata kay nipo na sa buod. Buod. Biskwit ra. Ulay na me. Dala. Ulay na me. Manami na masura. Dala. Dalo. Papa. Oy, pagpurol, wa magay purol, kita na imo ang tintin. Tintin. No. Hoy, abot ni mo. What? Mama. Ulay na mi guys. Muna mi na masura, so naghalin mig 300 sa basura. Yung nakahugas mig grease trap ng 100 daw, kakwarta mi, di ba? Ana na. Yeah. Kapalit na sila makaon. Mo na, thank you kayo niyo diha. Papa. Nami bagaon. Hatag ng tipa.
Ha? Dagan pa. Hatag ni. Hatak dagan ba? Uca nagbuo. Sabi nang yuyawa. Ay, sabot ay. Insik man ay. Kani ba di ba? Ano na utanan? Wala. Palit, hindi ka palit. Init kayo ay, dali mi. Saging ra mong gipalit ni Diday ay. Anang dakong Oh, salamat kayo diha. Thank you guys yun yung pag-watching sa mga basurero dire nga mga pobre nga mga kuan basta naning kamot lang mao na na. Oh, thank you kayo diha. Oh, lagi salamat kayo. Sige tag salamat ani bahala mo tan-aw diha. Oh, so, basta lang diha. Oh, basta kay mao na na. Oh, mao na to ano no. Oh. Basta thank you. Oh, maayong Domingo niyong tanan.